sa kanya. Siya ang kasagot mo, mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakikuban, welcome na usab sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga naghatag kadaugan o kalampusan o paday naguban og nagpanalangin kanatong tanan, giya kitang gitagaan og kalinaw, kalipay og iyang gitagbo ang tanan nga atong gikinahanglan. Tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga nagpanalangin kanato, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug sa atong pagsugod niining maong buluhaton, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong ginabuhi. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mao'y nag-uban sa tanan nga mindangop kanimo, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod sa tanan nga misalig kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o pag-amuma sa matag usa nga mingtuo nga nagpadayon sa pag-alagad kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat.
sa mga butang nga imong gisalig ka namo, nga diin nagmalampuson kami sa mga buluhaton nga among gibuhat nining adlaw, nga sa paagi nga ikaw ang Dios among naalagaran. Tungod o Dios sa imong pag-uban o pagproteksyon kanamo, among naangkon ang panalangin. Amahan Dios sa makagagahom ni anak sab kami, amahan aron sa pagpaminaw kanimo, pagpamati sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan, mga pulong mensahe nga mo'y makapalig-on kanamo aron kami magpadayon sa pag-alagad kanimo. Padayon namo o Dios nga dawaton ang imong panalangin, padayon namong masinatian ang imong pagkamatinud-anon sa mga pulong nga among nagkatunan ug nasabtan sa imuhang mga mensahe nga mao'y naghatag kanamo kadaugan o kabaguhan sa among kinabuhi. Amahan among isalig diha kanimo among kinabuhi, kay wala may mahimo kun wala ka. Proteksyonin kami sa among panag-uban o tagay kami kaisog kadasig sa pagpadayon, sa pagkat-on o pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pagpaminaw ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM station 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi, may pakiguban ilabi na sa atong igsuon ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsola o sa atong mga kigsuonan diha sa sitio Ampak o sitio Linaw, ilahang Brother Johnny o Sister Christy o ni Brother Julius. Good evening. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa mga Dinoyo family, sa mga De Villeres family, Tamayo family ug sa tanan nga mga Alianic family nga nagsunod sa atong ATM station 11.3. Maayong pagtumbaya ug maayong pakiguban, happy watching sa atong mga kigsuonan ilabi na sa nakasuod na diri sa atong programa pinaagi sa Live FB ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaminaw, maayong gabi ni Gingging Simpron og ni Evangeline Buko Galay. Maayong gabi. Maayong pakiguban matud pa watching diri sa Saudi. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Jimel Riaz. Good evening, Pastor, watching here in Batangas. Musta ka, Brother Jimel? Og ni Twin Shine Cantero. Maayong gabi, Pastor, watching from Baguio City. Kumusta mo diha sa Baguio? Ang Dios mag-uban, magaproteksyon ka ninyo diha ilabi na sa atong panahon karon. Medyo doon na napoy bagyo nga misod sa ato ang nasod og mulanful siguro karong Huwebes, no, sumala sa balita. Mayong pakiguban ni Wilda Prospero. Good evening, Pastor, og sa tanang naminaw. Mayong gabi ni Maribic Lakay Patiris. Mayong gabi ni mo diha, Pastor, og sa tanang naminaw sa imong live. Good evening ni Rex Tarsol. Mayong gabi, Pastor, salamat sa Dios nga kanunay naghatag kanimo kusog para makapadayon sa pagsangyaw sa iyang pulong. Mayong gabi ni Mary Ann Lisa. Good evening, Pastor, watching Esperanza Sultan Kudarat. Request song, request Pastor Manlalaban. God bless you, Pastor. Okay, ako ang andamon og pangitaon diri sa atong panaguban. Awit makalangit ato tagan og pagtagad. O nang i-request diri sa ato ang panaguban sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Awit makalangit. Manlalaban. Ang sayaw ikapalos ko ang paglukso. Ang mudangup sa labing halangdo, ang nagpabiling Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ninit Suliman. Mayong gabi, Pastor, request kog song Pagkamaayo. Ang Diyos mao'y iyang manlalaban. Gikan
puso ay isang katalagma o sa makamatay na balatian. Ilikay gayud kikaniini. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Marjon Palma. Good evening, Pastor Gideon. May gabi ninyo diha, sis. Ni Brother Marjon. Si Rex Tersol. Request ko og kanta, Pastor, dawat na. Si John Abukay, maayong gabi, Pastor, wasing ko dire sa Taguig, Manila. Kumusta mo diha sa Taguig, Brad John? Og maayong gabi, Pastor, sa tanang viewers. Maayong gabi, maayong pakiguban. Og ni Rotsel Gaba Singgit. Og maayong nga pagpangiminaw, maayong nga pagkiguban. Happy watching ni Sister Jennifer Flores. Maayong gabi ni mo diha, Sister Jennifer. Si Mermal, good evening, Pastor watching Araka North, Cotabato. Goodness of God, request ko kanta, Pastor, sayawan ta siya. Salamat, Pastor. Sa mga sakit nga muhampa. Mayong gabi, may pagkiguban ni G. Mart Villanueva. Matod pa, good evening, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga makabati na usab kan mabati na usab kanamo ang ihang pulong. Request song dili kabayran og nasaan nagkaya ako. Salamat sa pagtugtog, Pastor. Shout out sa Shaton Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Musta mo diha sa Pulilan, Bulacan? Salamat kaayo sa pag-share ni Sister Kinging Simpron. Ang Dios magpanalangin kanimo diha, sis. Si Marlene Garganera, maayong gabi, Pastor Gideon. Request kog song Ikaw ang Kusog. Salamat, Pastor. Watching here in Dumaguete. Mayong pakiguban ni Vivian Ramos Morales atong igsuon nga nanuka diha sa Malaysia. Dios magauban kaninyo, sis, o dalaygon ang Dios magatakbo sa tanan. Si Leo Balsa, mayong gabi og mayong gabi, Pastor, kumusta? Salamat sa mga mensahe gipaabot nimo sa tanang manaminaw sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, pwede request awit makalangit, Pastor, lahutay. Salamat and God bless. Si Rain Dunay Nair, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa imong family watching from the mom. Si Jeep Jimas, maayong gabi ni mo diha, sis Gigi og tata Kotanda. Maayong gabi, Pastor, stay blessed. Amen, salamat kaayo. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Si Charami Mundaris, maayong gabi, Pastor, watching here in Pulumulok. Okay, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Salamat ko sa Ginoo nga karong hapon nibalik na ang kuryente kag ganinang buntag sa kagabi pa ga-brown out na. Wala man ta kay hangin niya gabi pa pagmatan nako mga laon na wala na may kuryente hangtod alas 5 hangtod alas 8 alas 9 nibalik ang kuryente mura og hapon or odto wala na ko nakamatikon. Og salamat sa Ginoo nga hangtod karon okay ra gyud wala gyud brown out, Salamat kaayo nga nag-uban ta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagkikuban og happy watching ni Doris Silinio. Mayong gabi, Pastor, kumusta sa imuhang family? Watching Dalagit Cebu. Request kanta Dalaygon Ka. Okay, salamat kaayo sa inyong pakiguban. Ang Dios magpanalangin ilabi na sa inyong pag-share sa atong programa. Awit makalangit at tagaan pagtagan ang pagkamaayo mo diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ni Girlie Salvia Pigalan, maayong gabi og ni Ami Silva. Maayong gabi, Pastor, og sa tanan watching from Agusan del Norte. Maayong gabi ni Juina
Ukolam Ponce, maayong gabi. Ug salamat kaayo sa imong pag-share, Brother Rochelle Gaba Singgit. Dalaygon ang Dios magapanalangin ilabi na usab ni Gigi Mes nga paday nag-share no sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Jerby Rimes Espinosa, maayong gabi Pastor Gideon Candelario, watching from Marapa, Maparat, Compostela, Davao de Oro. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Maayong pagpaminaw ni R.E. Good evening, Pastor, watching from Caloocan. Request kog song Holy Forever. Daghang salamat. Mga ira kog pasensya mga kaigsuonan, ang mga awit makalangit nga English dili gyud nako matagaag pagtagan. Tagalog ug Binisaya okay ra gyud ug kahailonggo. Si Leonora Corlom. Hi Pastor, maayong gabi Pastor, watching from Candalid, Tubo-Tubo, Moncayo, Davao de Oro, Mindanao. Pwede request song Walay Sukod. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya o pakiguban. Ang Dios magpanalangin kanini. Maayong gabi ni Idni Obsima. Maayong gabi Pastor sa tanan. Request Pastor, takos ka. Okay, daghan na gyud kay mga awit no, gagipang request diri sa atong programa. Si Jennifer Flores, good evening ninyong tanan diha Pastor og sa tanang naminaw sa request mi og awit Pastor Sakayan. Salamat kaayo no Sister Jennifer, uban sa alagad sa Ginoo. Musta mo diha, ang Dios maguban. Si Ren Dunay Nair, mayong gabi Pastor Gideon, watching from Saudi Daman. Si Raimundo Almasin, maayong gabi ni Brother Raimundo Almasin. Maayong gabi Pastor. God bless you Pastor, watching from Busay Apostolic Church. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin no sa atong mga kaigsuonan nga sunod usab sa atong programa, kini sila makugihon og madinasigon sa pagpangalagad sa Ginoo from Apostolic Church. Dalaygon ang Dios magpanalangin no atong mga kaigsuonan nga walay hunong usab nga nagsubaybay sa atong programa. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Pangumusta ko ni Pastor Fred ni Presco Salahid. Good evening Pastor Gideon, watching from Badbad Oriental, Loon, Bohol. Good evening Pastor, watching from Caloocan. Request kog song Holy Forever. Ako na nabasa. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibuok mong pamilya og sa tanang viewers, listeners ni ining imong programa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor, and God bless. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. Dawatan na, no? Atong tagaan og pagtagad, dawatan na. Kanis pa ka, mga lagad sa Ginoo, kay nakita na ko nimo, wala na kay pagtagad kaniya. Nagpadayon ka sa imong mga binuhatan, na dili ka bubuton sa atong kahitasan. Wala ba ka kabalo, mga kulong sa Dios para nimo, kayang iyang mga pulong mudala ka nato sa kaluwasan. Busa paminawa, ayaw magduha-duha, ug dawata sa imong kasing-kasing. Kay ang Ginoo ingon, ang mutuo kaniya maluwas. Busa igsuon dawata na karon, ang paghigugma sa atong Ginoo. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Gina Kamahalan. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya og sa tanang viewers and listener ni ini mong programa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor. Si Rochelle Gaba Singgit, request kog song Pastor Ato Ta sa Langit. Shout out ko sa mga taga Tampasanon, Bahian, Tanhay City.
labi na sa akong family singgit gabas. Mga kulong sa Diyos para Mayong gabi may pakiguban ni Lance Gabriel Banhaw. Mayong gabi Pastor Wasing from Malaysia. Kumusta mo diha, Lance? Good evening, Pastor. Request song Katagbawan gikan ni Ann Gilardis, no? Si Hilda Loang. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Ang Dios kanunay magpanalangin kanimo. Watching from Barangay Tambungan. Mayong gabi ni Naomi Piano Caranel. Good evening, Pastor Gideon. Watching from Quinto, Bulacan. Rini Abatayo Mendoza, patugtog ko sa wala na ibili ang kinabuhi. Kay ako raning isip ha, kay daghan na kaayo ang mga nag-request diri sa atong programa. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Rini Abatayo. Okay. Wala na ibili. Wala na ibili ng kinabuhi. Okay. Si Nimno Manlangan. Maayong gabi, Pastor. From San Fernando, Bukidnon. Pwede patugtog ang awit Ikaw ang Kailangan. Si Rani Abatayo. Okay. Ako na ninabasa. Mayong gabi ni Lia Cintahan Langit. Mayong gabi ninyo diha sis. Og Lenora Corlom Toralba. Good evening, Pastor. Request kog song Dalang Panan. Watching from Lidad Tubo-Tubo Moncayo Davao de Oro. Mayong gabi ni Judith Rojo. Good evening, Pastor. Uban sa imo family. Tambis. Uban sa amo o family. Tambis, Burobo, Surigao, Sor. Mayong gabi, Pastor Gideon. Gikan ni Albert Palomar. O salamat kayo ni Jerby Rimes Espinosa sa pag-share sa itong programa. Ang Diyos magpanalangin. Ug mayong gabi ni Rofina Sins. Okay, mayong gabi Pastor Watching from Negros Oriental. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad dili kabayran. Okay, ato sa ning unahon sayawan ta siya kay murag mao ni nauna. Okay, atong tagaan og pagtagad diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Ilgisita Kamingawan. Hi, good evening, Pastor. Watching Maragusan, Davao de Oro. Mayong gabi ni Lia Cintahan Langit. Matud pa, mayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa Ginoo. Makapaminaw na pod sa pulong sa Ginoo. Si Hilin Kapungha. Mayong gabi, Pastor. Request awit makalangit samtang ako may kinabuhi pa. Si Junior Pargan, maayong gabi, gaksako. Okay, ang taganong pagtagan. Ano na may mga pangutana, mga kaigsuonan, pwede rin yun ninyong ipaabot diri sa itong programa aron ato matagahan ng pagtagan. Si Archie Sansis, maayong gabi. Si Eileen Pargan, maayong gabi, Pastor. Request kog song Ikaw ang Kusog. Okay, ako na ning naandam diri. Maayong gabi ni Rupina. Maayong gabi, Pastor, matinod-anon ka. Okay, ako araning isip para kung dunay time, ako pa ning matagag-pagtagan. Si Kanye Titi Zialin. Good evening, Pastor. Pwede request ako ng awit, Ikaw ang Kusog. Si Norbita Yotratsi, maayong gabi. Carolina Mondano. Maayong gabi, Pastor, watching from Canquison, Villaba, Leyte. Request song, Ikaw ang Kusog. Si Rani Abatayo Mendoza. Mayong gabi diha, Pastor. Patugtog sa wala na ibili. Wala na ibili. Okay. Mayong gabi ni Bisinta Panin. Good evening, Pastor, og sa imong family og sa tanang listener watching from Liloan. Ang atong mga pagdaig wala gayoy katapusan. Sige, sayawan ka siya. Ilukso-lukso ang imong mga diin. Ipapa ang imong mga kamot ug isingit
Mayong gabi in Inday Dorlin in Cabutinsay. Mayong gabi Pastor watching from Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Si Lucel Lucina Olisiman, good evening Pastor Gideon og sa tanan nga nagtan-aw sa maong live. God bless kanatong tanan. Maayong gabi. Kumusta mo Sister Lucel? Si Labina Limbo, maayong gabi og awit makalangit milagroso gikan ni Inday Dorlin in Cabutinsay. Mayong gabi ni Josepino Paran. Mayong gabi Pastor Gideon. Salamat kayo sa Ginoo makatan-aw ko karon sa imong live. God bless. Kumusta mo diha brother Jose, no? Salamat kayo sa inyong pakiguban. Sa dili pa nako kantahon mga kaigsuonan ang gi-request diri nga awit makalangit nga lahutay. Ako sang kantahon ang awit nga atong na himo usab no nga gihatag sa Ginoo diri sa tong programa awit makalangit makapahulay. Buhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdana bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban. Kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdana bisan sa katalagman ikaw ug ako nakalaban walay laing magbalantay Atiman pagyod kita kanunay kang Isus Ikaw ako makapahulay kang Isus Ikaw ako makapahulay Ayaw o sige ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o ka ikaw gitudlo gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan walay laing magbalantay giatiman pagyod kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay busa padayon ta sa pag-alagad niya diha sa pagsimba
magkahiyo sa kita. Dili na to kalimtan, pag tinabangay kitang tanan. Buhat ug maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anang lang samtang may oras pa, kayan damang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Dili kakabsan sa tanang butan, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may
tinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kay loya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalapang ka sa pagsulat. Awit makalangit diri lamang sa tong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit dili ka bayran. To Tagalog pagtaga diri la sa atong panaguban. Pasalamatan ko karon ang Ginoo. Mayong pakiguban ni Lavina Limbong, baguhan na worship. Okay. Si Rene is dumungho. Good evening, Pastor Dalaygon ang Dios natong tanan. Si Joshua Mahusay, mayang gabi, naglantaw mi inimo diri sa gihulngan, lihog kog kanta ulan sa panalangin. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Rani Abatayo Mendoza. Salamat kaayo, Pastor, wala na ibili. Si Jojoy Bayhon na maayong gabi o si Linda Carias. Good evening, Pastor, watching. God bless you. Si Sasi Kondi, maayong gabi, Pastor. Paampo in town mi protection kay gahapon kadlawon gisud mi nga batanon na standby. I-report sa inyo barangay nya, i-report pod sa inyo hang unsa may kinsa may mga kailan ninyo diha, mas maayo i-report na ninyo sa inyong barangay. Proteksyonan mo sa Ginoo. Mayong gabi ni Larami Gantalaw, maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Si Renel Dolingoy, maayong gabi Brother Renel og salig sa Ginoo sis. Siyaray salig sa Ginoo siyaray nahibaw sa tanan. Okay. Sisil Magsayaw Navarro, maraming salamat Lord. Araw ingat palagi. God bless po. Si Jerry Sato, maayong gabi Pastor, is watching from Liti, Balungag, San Fernando. Maayong gabi ni Sister Susana Pableo. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan. Kumusta Pastor? Minaw lang ko samtang naglakaw. Salamat sa Ginoo sa iyang nagbantay og pagproteksyon sa akong paglakaw. Dalaygon ang atong buhing a Dios. Amen no? Salamat kaayo sa pagproteksyon sa Dios ug pagbantay kanatong tanan. Atong nahibaw-an mga kaigsuonan nga ang Dios kanunay nagpadala sa iyang gamhanang mga anghel aron pagluwas sa tanang luwasonon sa Dios. Ang mga luwasonon sa Dios, ikaw ug ako ngaming tuo kaniya. Si Jerby Rimes Espinosa, sa panahon Pipito Kadaka no? Kanay maglisod tagbasa na usahay mabaliktan. Pipito Dakanay Uharilan, maayo pa mutanaw kadiri. Maminaw aron na akay makutlo. Okay bitaw no. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi Pastor ug sa imong pamilya. Tanang naminaw nimo labi na sa akong asawa ug anak diha sa Tabok, Hindang Lite, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Maayong gabi may pakiguban. Matud pa God bless Pastor. Powerful kaayo ang minsay sa kanta. Ika ni Ruel Hadraki. Kumusta mo Brother Ruel? Sakto gyud dili magluya-luya, lahutay lang. Okay, gikan ni Rani Abatayo. Mayong pakiguban ni Iko Tampos og ni Canor Sodaria, watching San Francisco Agusan del Sur. Si Wilmar Villanoca Aligado, mayong gabi may pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Pastor, mangutana unta ko bahin aning Marcos 12:28 to 38. Mangay ko sa imong pagsabot ani Pastor. Dalaygon ang Dios ang atong pangayoon ang gipasabot sa Dios. Atong Tagalog pagtagad, awit makalangit, ikaw ang kusog diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kunya ako lang andam-andamon ang ubang mga awit makalangit aron ako rasang mapasod kung dapay tayong. Ikaw ang kusog kanang
Marcos 12 no. Ako ra nga balikon kay wala na nako makita diri sa akong monitor tungod kay napislit nako. Unya kung mapislit nako bitaw mawa ang tanan. Unya ang musod bag-o na pog mga mensahe. Pero murag Marcos 12:28 ba to? Marcos 12. Palihog kisa man to ga nangutana no. Marcos 12 man siguro to. Marcos 12:28. Murag nalimot na gyud ko. Wala na ko makuan. Palihog ko no og balik sa nagpangutana. Palihog lang. Unya pasensya gyud. Wala na ko makuha kay napislit na ko. Pag mapislit na ko ang bag-o na nga message maoy mabilin no sa akong monitor. Gawas lamang sa usan akong monitor kaso atong gigamit sa ato ang sounds labi na gyud sa mga awit makalangit. Ikaw akong Diyos. Awit makalangit, daygon ka diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko human ani sakayan og wala na ibili. Marcos 12. Okay, Marcos 12 gikan ni Gina Kamahalan. 28 to 34. May tungod ni sa pangutana para ato ang masabdan ato ning tagahan og pagtagad og para ato ang mahimay-himay palihog uban ni og kuyogi ko sa pagbasa sa Marcos 12:28 hangtod sa 34 28 dili 18 28 ang labing mahinungdanong sugo. Okay. Unya didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og miduol kaniya. Okay, asa naman to dapit. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugo ang labing mahinungdanong sa tanan. Mitubag si Hesus mao kini ang labing mahinungdanong sugo pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayod ang Ginoo. Inhanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag og sa tibok mong salabutan og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan mahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan, sa tibok niyang kusog ug kinahanglan higugmaon niya ang iyahang isikataw sama sa iyahang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha kaysa sugo mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mananap nga sunogon ibabaw sa laran og sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Hesus nga maalamon kayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod busa miingon siya dili kahalayo sa gingarian sa Dios og wala na gayoy nangaha sa pagpangutana kaniya. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ako sa ni nga Tagalog pagtagad niya mangita sa kog sounds no para dili kayo mingaw ang atong panag-uban sa pulong sa Ginoo nining pangutana sa tuig suon ni Sister Gina Kamahalan. Okay. Ang akong itubag dili ang akong nahuna or dili ang akong panabot kundi ang gipasabot sa Dios
diha sa sulat nga atong gibasa. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang ato ang pangitaon ang panabot sa mga tao or ang panabot sa mga magwawali o panabot sa mga magtutudlo. Ang atong pangitaon o pangayoon para may kapuslanan ang gipasabot sa Dios. Ang kahimtang sa istorya niining maong sulat ni Marcos mga kaigsuonan, ug dili lang si Marcos ang nagsulat niini, kundi si Mateo. Si Mateo imo pong makita ning maong sulat sa libro sa Mateo o sa libro mga kaigsuonan sa Lucas. Imo ning makita diha sa duha ka libro gawas sa libro ni Marcos nga atong gibasa. Bali tulo ka libro ang gisulatan ni ining maong labing mahinungdanong sugo. Ang tinuod mga kaigsuonan, kining sugo nga gisgutan ni Hesus sikad pa ni sa pagkahimugso sa gitawag na po kasugo. Kay ang napo kasugo mga kaigsuonan kung imong lantaon para sa Dios o para sa tao. Og ang gisulti og ang mga mensahe nga tubag ni Hesus mga kaigsuonan sa usa ka magtutudlo sa balaod, nagpakita kini nga importante kaayo ni nga sugo. Labing mahinungdanon kaayo kining sugo. Kay kung ato ni siyang masabtan sumala sa gipasabot sa balang kasulatan, makasiguro ta nga ikaw ug ako duol kaayo sa gingharian. Ang tao nga nakasabot ni ini gipakita ni Hesus nga duol siya sa gingharian sa Dios. Dili layo siya sa gingharian sa Dios. Kinahanglan makasabutan ni ini. Kung dili ta makasabot ni ini, kung dili naton ituuhan. Dunay pangutana mga kaigsuonan nga kanus aba unsa bay maguna, kana ba kunong pagsabot ulahi ang pagtuo or una ang pagtuo isa makasabot? Kinahanglan ba ta nga makasabot isa pa ta mo tuo or kinahanglan tang mutuo aron ta makasabot? Nindot kay na siyang pangutanaha kay usa sa ginahanglan ani pagtuo. Kung mutuo ta sa mga mensahe ni Jesus, mga igsuon, damortang makasabot sa pamaagi sa Dios. Pero lisod nga mabatunan ang pagtuo kung unahon nato ang pagsabot. So unsa magiuna gyud nga natong buhaton, kana bang makasabuta isa ta mutuo or mutuo ta isa ta makasabot? Kining maong mensahe gitubag ni Hesus sa pangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod. Kung maingon tang matutudlo sa balaod, lapad na kaini siyang panabot. Dakhan na kaini siya og mga nakatunan mahitungod sa balaod. Og ang mga pangutana niya nakasentro kanunay mahitungod sa pinakaimportante ug mahinungdanon nga mensahe o kasuguan nga angay tumanon sa mga tao. Miingon siya,
Unsa mang sugo ang labing mahinungdanon sa tanan? Si Jesus mitubag, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Nya dito sa Mateo mga kaigsuonan, Mateo 22, kung ato ning tagaan og pagtagad ang sulat sa Mateo 22:37 man siguro ni magsugod. 37 akong pangitaon. Okay, 34. 36 niingon, magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok kasing-kasing sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha, ang labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibok nga balaod ni Moses ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang duha ka importante ug mahinungdanong sugo maoy source, maoy tinubdan, maoy gigikanan sa mga balaod ug sa mga pagtulunan gikan kang Moses ug hangtod nas mga propeta. Dapat ato ni siyang tuuhan. Kung ato ni siyang tuuhan, ato ning dawaton. Kung ato ning gidawat o gituuhan mga kaigsuonan, ato ning ikinabuhi. Ato ning i-apply. Kay damor nato ning ikinabuhi mga kaigsuonan, damor natong masabtan ang mga plano sa Dios. Nganong mipadala siya niining maong sugo. Ang sugo mga kaigsuonan nga higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong hunahuna, sa tibok nimong kalag, sa tibuok nimong kusog. Kinahanglan ato ni siyang ikinabuhi. Kay kung ato ni siyang ikinabuhi, mga igsuon kos Ginoo, mahimong buhi ang atong pagtuog pagdawat niini. Og giklaro dinhi mga igsuon nga kinahanglan ikinabuhi nato in 100%, dili sa 50%, kundi sa 100%. Unsaon man nato pagkinabuhi sa tibok natong kasing-kasing. Unsaon man nato pagsunod ug pagtuman niini sa tibok natong hunahuna, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kusog, sa tibok natong kalag. Kung wala nato ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kung wala nato tuohi og dawata nga gibayran ta sa Dios, gipalit ta sa Dios. Mga igsuon, aron matuman nato ni, mabuhat nato ni mga igsuon, kining sugo nga pinaka-importante, kining sugo nga pinaka-dako mga kaigsuonan, kay nganong pinaka-importante ug pinaka-dako tungod kay dinhi nanukad, dinhi nagagikan ang tanang mga pagtulunan ug ang tanang mga sugo ug ang tanan nga mga mensahe sa mga propeta nga nagsangyaw mahitungod sa mensahe sa Dios. Nakasangyaw sila, nakawali sila, nakatudlo sila tungod kay mingtuo sila niining maong sugo. Kinahanglan nga sa atong pagkakristohanon tumanon nato ni. Kay kung dili nato ni tumanon, mga igsuon kos Ginoo, nagpasabot nga wala ta motuo kaniya. Kay ang tinuod nga nagtuo, nagsunod sa iyang gituohan. Mingbuhat sa mga pulong nga iyang gituohan.
Ang pangutana, kanus aman nato ni mabuhat kung atong gituohan nga ikaw ug ako binayran na ta, pinalit na ta. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, kung dili nato ni tuuhan mga kaigsuonan or dili nato dawaton sa atong kaugalingon nga tinubos na ta, binayran na ta, pinalit na ta, ang may tabo ana mga kaigsuonan, kita ragyapoy magbuot, kita ragyapoy, kumbaga kita ragyapoy hari, kita ragyapoy magdesisyon. So unsa may angay natong buhaton aron ato ni siyang ma-apply, ato ni siyang maikinabuhi mga kaigsuonan kus Ginoo. Kay kung dili nato ni siya maikinabuhi ug ma-apply, kining maong mensahe ang mahitabo sumala sa gipamulong sa Biblia, igo ra natong giulog-ulogan ang atong kaugalingon. Igo ra nato nga gialam-alaman ang atong kaugalingon. Sa lain nga mga mensahe, ato rang gilimbungan ang atong kaugalingon. Kung moingon ta nga nagtuo apan wala nato ikinabuhi. Kay mauman ni pinaka-importante, pinakadakong asugo. Higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusog. Unya kining maong nga sugo nga angay natong ikinabuhi, kinahanglan ato ni siyang ma-practice. Kinahanglan ato ni siyang ma-apply. Ato ni siyang mabatasan. Usa sa mga pamaagi aron ato ni siyang mabatasan ang paghigugma sa Dios. Dili lamang sa usa ka dapit sa atong kinabuhi, dili lamang sa una-una, pati sa kusog, pati sa kasing-kasing sa kalag. Aron mabansay nato tong kaugalingon ug maanad nato tong kaugalingon sa pagbuhat nini. Dapat sa tanang panahon ibutang na nato sa atong naunang kasing-kasing nga paingon tag Dios. Dili ta kalikay sa Dios. Muatubang ta sa Dios. Dapat ato ni siyang kana bitawng developon. Dapat sa atong pagkakristohanon ato ni siyang mabati. Ato ni siyang kana bitawng ma-feel nato sa atong kasing-kasing nga doon na gyud tay gugma sa Dios. Usa sa mga pamaagi aron ato ni siyang mabatasan, damor natong iduol ang atong kaugalingon diha sa Dios. Atong iduol ang atong kaugalingon sa presensya sa Dios. Makigsulti ta kanunay sa Dios. Pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Dios. Makigsulti ta kanunay sa Dios. Pinaagi sa pagampo ug paghatag og mga awit sa pakigsulti sa Dios. Kay maunay mga pamaagi aron damor natong higugmaon siya. Unsaon nato paghigugma ang Dios mga kaigsuonan kung wala tay panahon sa Dios? Unsaon na aron malig-on ang atong gugma sa tibok kusog, sa tibok kunahuna, sa tibok kasing-kasing, sa tibok kalag, kung wala tay panahon sa Dios? Nangita ang Dios mga kaigsuonan sa atong gugma. Nangandoy ang Dios sa atong gugma. Gusto ang Dios nga muhatag tag panahon niya. Mubitaw nang naay kanta mga kaigsuonan, tawag sa pagkabalaan. Hindot kayo ang maong mensahe ni anang maong kanta nga nangandoy ang Dios sa imuhang pagsimba, nangandoy ang Dios sa imong paghigugma.
Sa lain nga mga pulong, nangita ang Dios sa imong panahon. Nahatagan ba nato ang Dios sa atong panahon? Doon na ba'y panahon ang Dios sa atong hunahuna? Doon na ba siya'y panahon sa ato ang kasing-kasing? Doon na ba siya'y panahon sa atong kalag? Mingbati batag kamingaw sa Dios? Nangandoy bata sa presensya sa Dios? Kay sayon kaayo nga litokon kining pulong na higugma ko sa Dios. Apan kon wala nato mabatasan ang paduol sa Dios, ang paghatag og panahon sa Dios, mga kaigsuonan, dili nato ni mabati nga doon natay gugma niya. Nganong kinahanglan natong batasanon ang paghigugma sa Dios? Tungod kay mao kini mga pamaagi aron dili ta malayo sa gingharian sa Dios. Mao kini pamaagi aron duol ta sa gingharian sa Dios. Duol ta sa kasiguruhan, duol ta sa kaluwasan, duol ta sa panalangin sa Dios. So dili nato kalimtan ang pagbasa sa Biblia, ang pag-ampo o pag-awit, pagpaminaw og mga awit para sa Dios. Dili lang pagpaminaw kundi pag-awit para sa Dios. Kinanglan kitang mga Kristohanon, kantigo tang mo gamit sa mga awit para sa Dios. Mahimaya ang Dios, mapataas ang Dios. Mga pamaagi, mga kaigsuonan aron damor nga mahigugma ta sa Dios. Mao man ni pinaka-importante. Unsaon aron damor tang mahigugma sa Dios. Kay mahimong kawang ang sugo sa atong kinabuhi kung dili nato ni siya ma-apply. Kinahanglan ato gyud ni siyang maikinabuhi. Ingon gani si Jesus nga paglitok o pagtuo lang sa usa ka parisiyo nga tinuod ka na. Miingon man gani si Ginoong Hesus nga duol ang gingharian alang nimo. Unsa kaha kung ato na gyung ikinabuhi ang paghigugma sa Dios. Unya higugmaon nato ang Dios sa tibok kunahona, sa tibok kusog, sa tibok kasing-kasing, sa tibok kalag. Dapat kantigo tang mo pailob sa Dios. Dapat naatay kalipay, madinawaton ta. Kantigo tang muhulat sa tubag sa Dios atong mga pag-ampo. Kay doon naman tay gugma niya. Higugma ang Dios. Kung doon na tay mga prayer, mga gipangayo sa Ginoo, dapat willing tang maghulat. Kung unsay tubag sa Dios sa atong mga hangyo ug sa atong mga gipangayo ug sa atong giampo, mga kaigsuonan, dapat modawat ta. Kay maunay tinuod nga dunay gugma. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang tinuod nga kinaiya sa gugma, ang tinuod nga batasan sa gugma, una sa tanan, dili mapinugsanon. Unsa gani ang kinaiya ug batasan sa gugma? Mao man ni pag-apply gyud sa pag-apply nato ni ining pulong gugma nga mao'y sugo. Ingon siya dinhi sa unang Korinto kapitulo 13. Ato ni siya nga tan-awon. Kay sakot nang gikaingon, sayon kaayo ni siya litukon, memoryahon kining pulong paghigugma nato sa Dios sa tibok kusog, sa tibok kunauna, sa tibok kalag, sa tibok kasing-kasing. Apan kumusta man ato baning nabatasan? Kung doon na tay gugma sa Dios, dapat kaantigotang mo pailob. Kung doon na tay gugma sa Dios, dapat maluoy tas ta trabaho sa buluhaton para sa Ginoo. Doon na ba tay kaluoy?
sa mga panginahanglanon diha sa simbahan? Moingon ta nga, I love you Lord, pero wa tay panahon sa Dios. Moingon tang I love you Lord, pero gipasagda nato ang trabaho para sa Dios. Wala nato hatagig pinaka-importante nga pagtagad kana bitang bililhon nga pagtagad. Ang tinuod nga kasing-kasing huna-huna kalag kusog nga nahigugma sa Dios mga kaigsuonan, mibati og kaluoy. Kay mao man ay kinaiya sa gugma. Ang gugma mapailubon, maluluyon, dili masinahon. Kung kinsa ganitong gipanalanginan sa Dios, dapat malipay ta. Dili ta dapat malain. Dili ta dapat masina. Kay kabubuto na sa Dios. Dili ta tigpanghambog. O niya, ang gugma dili mapahitason. Dili ta makikupitensya sa Dios. Ang adlaw para sa Dios, para sa Dios. Ang panalangin nga iya sa Dios, iya gyud na sa Dios. Dili ta makikupitensya sa Dios. Kumbaga, dili na to atbangan ang trabaho sa Dios, ang pamaagi sa Dios. Ato ba nang na-apply? Ato ba nang ikinabuhi? Mga igsuon ko sa Ginoo, mamalandong kuno ta sa makadiyot. Tinuod ba ta nga dunay gugma sa Dios? Tinuod ba nato nga gihigugma nato ang Dios sa tibok kusog, sa tibok kalag, sa tibok kasing-kasing? Sa tibok natong una-una? O niya, ni kupitensya tas trabaho sa Ginoo? Ni kupitensya tas pamaagi sa Ginoo? Ang pulong kupitensya mga kaigsuonan, wala ta mo dawat. Wala ta mo buhat. Daghang mga tao nga mingtuo pero wala masunod. Wala magkinabuhi. Hinumduman nato mga kaigsuonan, si Pablo miingon, dili pwedeng magbulag ning tulo. Pagtuo, paglaom, gugma. Apan ang pinakadako, gugma. Kay matud pa ni Jesus, diha nanukad ang tanang mga mensahe, mga balaod, panahon ni Moses o panahon sa mga propeta, mauni sinugdanan sa tanang mga mensahe ang pulong paghigugma. Apan ang pangutana, ato ba ning naikinabuhi? Dapat na ato na ikinabuhi. Unsaon, dili ta magkikupitensya, dili ta magpahitason o bastos. Dapat doon na tayo respeto sa Dios. Doon na tayo respeto sa mga buluhaton o sa mga gibuhat sa Dios. Doon na ba tayo respeto? Dapat lang. Dapat doon na tayo respeto sa atong simbahan, sa inyong simbahan. Ang tao nga doon ay respeto, doon ay gugma sa Dios. Ang tao nga nagpakita sa ang respeto mga kaigsuonan, mao ang pagdawat o pagdawat sa trabaho sa mga buluhaton nga gihatag sa Ginoo. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Doon na tayo gipangayo sa Ginoo, wala ihatag. Dawato na to. Magpasalamat ta sa Dios. Lord, salamat. Kay dunay mga panahon nga mangayo ta, pero wala ta kabalo nga makadaot na ito nato. Ang Dios nakakita nga makadaot na nato, mao nang wala ni ihatag. Siguro nangayo ka og milyon, wala ka hatagi. Siguro nangayo ka og trabaho pero wa ka hatagi. Kay kung hatagan ka ng trabaho, malimtan nimo siya. Giampingan ta sa Dios. Mao na nga dili ta mamugos. Dili na to hadlukon ang Dios sa pag-ingon nga kung dili gani ko makadawat aning di gani ko makasud og trabaho, di na ko mosimba.
Mga igsuon ko sa Ginoo mo nay tinuod nga gugma, dili ta mamugos, dili ta mapinugsanon. Kung unsay ipiyal sa Ginoo, unsay ihatag sa Ginoo, kung unsay isalig sa Ginoo, ato nang dawaton. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamatoran. Ang gugma mopailob, mutuo, mulaom og molahutay gayon. Unya ang gugma nato sa Dios matag karon og unya naanay pagsulay. Sulayon ta kung matinud-anon ba ta? Sulayon ta kung tinud-anay ba ta nga mopailob, mulaom, naabatay paglahutay. Unsaon aron damortang mahigugma sa Dios? Ayaw kalimti, hatagi og panahon ang Dios. Damor na to siyang tagaan og panahon. Damor na tong tagaan ang Dios og dapit sa pagkigsulti nato kaniya. Kana bitaw mo ampo ta sa amahan. Matod pa ni Jesus, sirhi ang inyong mga lawak, sirhi inyong pultahan, o pag-ampo kamo sa inyong amahan sa tago. Ato ba nang nabuhat? Ato ba nang nahimo? Mga igsuon, mo ni atong paningkamutan nga atong mahimo. Atong paningkamutan nga ato nang mabatasan ang pag-ampo sa Dios. Kanang ikaw ug ang Dios lamang. Pwede ka makaampo bisan gani sa imuhang higdaanan. Pwede ka makaampo bisan gani sa imuhang trabahoan. Doon na kay mga bakante diha nga oras. Mangita kag dapit nga makigsulti sa Dios pinagi sa pagbasa sa pulong sa Dios. Unya hun-unaon nato kanunay ang mga butang nga naa sa Dios. Susaon nato pagpakita sa tong gugma, dapat kang tigutang mopailo. Dapat kang tigutang maluoy. Dapat kang tigutang mo respeto. Kumusta naman ta sa panahon sa pagsimba? Doon na ba tayo respeto sa presensya sa Dios? Sa panahon sa pagsimba, wala na ba'y nagtabi? Daghan kaayo mga sitwasyon o panahon nga musimba at tora na magtabi simbahan. Ang uban, diha susod sa simbahan, ang hisgutan negosyo. Ang hisgutan trabaho. Dili ang pagkamaayos Ginoo. Before magsugod, magtabi usa. Mao ba nay tinuod nga dunay gugma sa Dios? Mao ba nay gimingaw sa Dios? Mao ni usas angay natong tan-awon nga ato ning mabatasan, ato ning ma-apply, ato ning maikinabuhi. Ikaduha, higugma ang imong sikataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Dapat dili ta hipokrito. Dapat dili nato baliktaron ang mensahe sa Dios. Unsaon nato paghigugma ngadtos uban kung kita mismo wala ta mahigugma sa atong kaugalingon. Unsaon nato paghatag og respeto sa uban kung kita mismo wala ta mohatag og respeto sa atong kaugalingon. Dapat respetuhan nato daan atong kaugalingon para makahatag tag respeto sa uban. Unsaon nato pag-atiman sa laing Pinoy-anan kung kita mismo wala mo atiman sa atong kaugalingong Pinoy-anan. Mao nay usas mga requirements, mga kaigsuonan sa mga alagad sa Dios. Ang mga alagad sa Dios dili dapat hipokrito. Maayong moatiman sa mga tao o niya sa pamilya di kantigong moatiman. Mupailob sa laing tao o niya sa pamilya di kantigong mupailob, hipokrito kay na. Dili na mao ang pamaagi nga gitudlo sa Dios mahitungod sa gugma. Higugmaa ang imong isigkataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ang pattern, ang suhiranan, ang kanang sunduganan sa paghigugma nimo sa imong isigkataw,
ang paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Mao bitaw na niingon ang sulat ni Apostol Pablo, ang usa ka magwawali ug usa pangulo, ang usa sa mga ang nangandoy nga mahimong pangulo sa simbahan, kinahanglan kaantigong mudumalas pamilya or Pinoy-anan. Kay unsaon niya pag dumala ang simbahan kung mismo sa iyang Pinoy-anan wala ni mapahimutang. Yan daghang kay mga magwawali, pamilya gipasagdan. Daghang kay mga magwawali, pamilya wala atiman na. Dili na mao ang insakto nga gipakita sa Biblia. Balikon nako sa pagbasa ang paghigugma nato sa atong isigkatawo. Diri ko mo basa sa Mateo 22 versikulo diri sa 39. Ang ikaduha nga labing importante nga sugo, sama sa una, higugma ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moses ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Mao na nga mga igsuon kus Ginoo, ari sadta sa pag-apply sa gugma para sa ato ang kaugalingon. Kaugalingong kinabuhi, kaugalingong pamilya, kaugalingong Pinoy-anan. May igsuon kus Ginoo dapat kaandigutang mupailom. Dili ta dapat kana bitang mapinugsanon. Unsa gani ang kinaiya sa gugma? Mapailobon. Ang bana kaantigong mopailob sa asawa. Ang asawa kaantigong mopailob sa bana. Nindot kaayo mga kaigsuonan tan-awon kon ang pamilya naagyoy tinuod nga gugma. Hipokrito kaayo ang tao nga muingon nga nahigugma ka sa mga tao pero wa gani mo atiman sa iyang pamilya. Grabe ra kaayo na kahipokrito. Unya usa sa mga dili dawaton ni Jesus ang taong hipokrito. Nyatong hinumduman mga kaigsuonan si Jesus, siya ang gitagag authority. Siya ang tigukom. Muna nga akong mga pagdasig, kung doon na tayo pagpakabana sa mga tao, nga madala nato sila sa Ginoo, dapat sa imong Pinoy-anan nimo ni giuna. Dapat sa Pinoy-anan. Ay lang to apila tong mga wala sa imong Pinoy-anan. Kay doon na to sila'y kaugalingong prinsipyo. Or doon na to'y mga kaugalingong pamilya. Doon na to'y kaugalingong mga halimbawa, kitang mga Pilipino naatay mga igsuon. Igsuon sa imong asawa, igsuon sa imong bana, or kaha igsuon nimo nga doon na napoy laing pamilya. Importante gyud kanang imuhang pamilya, kanang imuhang Pinoy-anan. Nga dapat naatay pailo, naatay pagka mapaubsanon. Mao na'y tinuod nga gugma. Unya, dili masinahon, akong balikon, dili tigpanghambog, dili mapaytason, dili bastos. Dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan, dili masuk-anon, dapat dili ta masuk-anon. Dili madinumtanon. Mao ni ang gikinahanglan gyud nato.
Unya kung ato ning ikinabuhi mga kaigsuonan, duol ta kaayo sa gingharian sa Dios. Ang pulong nga duol ta kaayo sa gingharian sa Dios, kanunay natong mabati ang presensya sa Dios. Munang naatay kalipay, doon natay kalinaw, kung sa pamilya o panimalay magkasinabtanay. Kaya tinuod mga kaigsuonan, ang tao nga dunay gugma sa Dios, ikasinabot gyud na sa Dios. Ikasinabot po niya ang Dios. Kumbaga, nagkakunik gyud ang pagbati, ang mga desisyon. Mao man ay tinuod nga kahimtang sa tao nga dunay tinuod nga gugma sa Dios. Og dali sad nga suguon sa Dios ang tao nga dunay gugma sa Dios. Maubitaw na niingon si Jesus sa Juan kapitulo 14 versikulo 15 man siguro na. Juan kapitulo 15, ako rang tan-aon 14, arikos 14:15. Tan-aon ako. Mo ni, kon nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Usa sa mga ilhanan nga gipakita ni Ginoong Hesus nga tinuod nga doon natay gugma sa Dios, gituman nato ang mga sugo sa Dios. Unsa may sugo sa Dios natong mga ginikanan, ato ba nang nabuhat? Mga ginikanan, tudloi ang inyong mga kabataan. Disiplinaha sila sa Kristohanong disiplina. Ayaw palaguta, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Ato ba nang na-apply? Maayong gabi sa mga ginikanan. Ato ba nang natudluan ang atong mga anak? Wala ba nato sila pasagdi sa cellphone? Wala ba nato sila pasagdi sa email? Daghan kayo mga ginikanan nga igo ra sa pagpangita or ipakita sa mga tao nga gibuyag nila nga wala sila malipay nga nag-email, nag-cellphone ang ilang mga anak. Pero ang nahitabo, dili sila kadisiplina silang anak. Kung dili ta kaantigong mo disiplina sa atong mga anak, nagpakita nga gipasagdan ra nato atong mga anak. Wala sad nato higugma ang atong mga anak kung dili ta kaantigong mo disiplina sa atong mga anak. Unsaon pod pagdisiplina? Kinahanglan imong pasabton, kinahanglan imong sabuton. Dili kay priya sa una nga bunalan ditso, yawyawan ditso. Wala kaabalo kung nganong gibunalan, nganong giyawyawan. Dapat imong pasabton. Disiplinahon nato sa Kristohanong disiplina. Ato ba nang naikinabuhi? Kung ato nang ikinabuhi, kung ato nang na-apply, kung ato nang nahimo, nan, bisan pag dili ta mo ingong I love you Lord, nagpakita na nga tinuod gyutang nahigugma sa Ginoo. Unsa may mensahe o sugo sa Dios sa bana ngadto siyang asawa. Maayong gabi sa mga bana diha. Nasayod ba ta sa sugo sa Dios, sa mensahe sa Dios para natong mga bana? Unsao nato pag-atiman ang atong asawa? Dapat nasayod ta. Kamo dihang mga asawa, kaantigo na bata nga musunod, mubuhat sa sugo o sa mensahe sa Dios? Ingon nga kamo asawa? Dapat lang. Kay maunay mga ilhanan nga tinuod tang nahigugma sa Dios. Unsa may mensahe sa Dios o mga sugo sa Ginoo sa mga bata o sa mga anak. Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, sundan ninyo, tumana ninyo. Unsa gani na sa Epeso kapitulo 6? Epeso kapitulo 6, ako ning basahon para mas maklaro gyud ang
mga sugo sa minsay sa Dios para sa mga anak. Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Nya naapagyoy saad kining maong sugo. Insa ang unang sugo nga dunay saad mao kini tahura ang imong amahan o ginahan o kini ang saad aron ka mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinis kalibutan. Kining pulong paghigugma nato sa Dios dili ni siya mabati sa pulong lang, kundili sa buhat. Daghan kaayo nga sitwasyon nga wala ni mabuhat kining gugma. Mura ba og kanang naay mga panahon nga nagpakitang taura ang tao nga doon na kuno say gugma apan way gugma. Kang tinuod nga tao nga dunay gugma, una sa tanan naa kay respeto sa Dios, doon na kay respeto sa imong sikatawo, doon na kay respeto sa imong kagalingon, doon na kay respeto sa imong pamilya. Higugma ang imong isikatawo sama sa paghigugma sa imong kagalingon. Imong kaugalingong pamilya dapat doon na kay panahon. Kung naa ka sa abroad, naa ka sa gawas sa nasod o kaha naa ka sa layong lugar, dapat tagaan nimong panahon ang imuhang pamilya. Kung nakigsulti kag mga tao, mas makigsulti ka sa imong pamilya. Mohatag kag panahon. Pero kanang paghatag og panahon mga kaigsunan kung imong lantawon, gina-apply nis uban diha sa trabaho. Wala man tuoy panahon kaayo sa pag kana bitang pakig-uban, gipakita ni iyang pagtrabaho. Diha sa trabaho niya paagi para sa iyang paghigugma sa iyang pamilya. Dunay mga inahan nga moingon nga wala man tuod nako ikauban ang akong mga anak, ang ako ang pamilya. Apan tungod kay nagtrabaho ko, kining akong pagtrabaho para nila. Muna nga usas angay natong i-exercise at angay natong i-apply ang paghatag og panahon. Panahon nato sa Dios, dili nato kalimtan. Panahon sa pagsimba, dili gyud nato na ilaylo. Gani usa sa mga awit nga ato karong hisgutan kining atong patalinghogan mahitungod sa pulong pagsimba. Naghulat ang Dios, gimingaw ang Dios sa atong pagsimba. Nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Uhawang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhawang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Usa kini kaawit mga kaigsuonan nga gipangutana ta niini. Ihatag ba nato ang gitinguha sa Dios nga mosimba ta niya? Gimingaw ang Dios sa atong pagsimba o sa atong paghigugma. Kumbaga
gimingaw ang Dios siyang pagsugo sa atoa. Ang pangutana, masugo ba kahata? Kitang mga Kristohanon karon, masugo ba kahata sa Dios? Sa imong pagka-Kristohanon, masugo ba ka sa Dios? Dapat lang nga maunay atong i-apply. Dili ta pareha ni kunas mga kaigsuonan nga gisugo ning tando pero milikay. Ang tao nga mutando o niya wala mubuhat, si Jesus nihatag og sambingay mga kaigsuonan. May usa ka amahan nga dunay duha ka anak. Ang usa ka amahan miingon ngadto sa iyahang kinamagulang ang anak, "Dong, panguha og paras." Sa dihang ang anak nga nakadungog mingtando apan himan-himan wala manguha og paras. Nakamatikod ang amahan nga wala mo mutahod ug wala mo kuha ang magulang miadto sa iyahang usang anak nga manghod. Og iya kining gisugo nga nag-ingon, "Dong, panguha og paras." Ingon ang iyang anak nga kinamanghoran, "Dili ko tay." Apan himan-himan nakaamgo siya og ningkuha siyang paras. Pangutana anak, kinsa may nituman? Kinsa may mintuo? Mga igsuon, importante nga kung nakasabuta, mingtuo ta, gibuhat nato ang maong mensahe nga gikan sa Ginoo. Ato nang ikinabuhi. Munang dili nato ibaliwala, dili nato kalimtan, dili nato ibaylo ang pagbasag Biblia, ang pagampo sa Ginoo, ang pag-awit sa Ginoo kay maunay gikamingawan sa atong Ginoo. Usasad sa mga kanang basihanan mga kaigsoon nga tinuod tang nahigugma sa Dios, dunay mga dugang mga mensahe sa Biblia nga kinahanglan natong mahinumduman. Diya sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20 nag-ingon, "Kon may muingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isikataw, baka kon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isikataw nga makita niya." Dapat sa ato ang pag-ingon nga nahigugma ta sa Dios, wala tay gikasilagan o gidumtan nga tao. Dapat ang tanan gipasaylo, dapat ikayansan, dapat layuan sad. Labi na sa mga tao nga naghimog dili maayo sa imong ginabuhi. Pasayloa sila pero likay sila. Ako nagtuo na amoy nakatunan sa atong panag-uban sa Hebreo kapitulo 2 ato ratong hisgutan sunod nato nga panag-uban tungod kay dili pod nako ron mabasa ang inyong mga mensahe. Siguro ugma mabasa na nako ang inyong mga mensahe ugma. O dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan. Ako nagtuo nga
Doon na mo'y nakatunan o doon na tayo nakatunan nga mga mensahe may tungod sa pakigugma sa Dios. Akong balikon, ang paghigugma nato sa Dios dili nato na mabati sa pulong lamang, kundi mabati nato na diha sa ato ang paghimo, pagbuhat, pagtrabaho. Ato gyud ang trabahoon, ato nang himuon. Nga dapat ang kinaiya sa gugma mao nay atong na-apply diha sa simbahan, sa Pinoy-anan, sa trabaho para sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka nato. O dunay mensahe diri na Roma 10:25. Maoray ako ang mabasa diri, Roma 10:25. Ako kuno ni nga tagad patagad. Roma 10:25. Roma 10. Wala man. Wala may 25 na ba? Walay 25 bro, 21 ra. Ana apoy ning ko 21 ra gyud. Saka ni 21 Jis man siguro. Sige. Unsa man kuno ni 21 Jis 25. Wala na no, wala na nag-reply. Sige. Dili na kay ko makabasa sa inyong mensahe. Evangeline na Boko, mayong gabi pod ninyong tanan. Okay, mayong gabi. Og sunod na to nga panag-uban mga kaigsunan at ang ilang ninyo, siguro magabi ilang ko mga live kaysa pagkakaron ang buntag kanunay mag-burn out diri sa bukid. Mag-burn out gyud unya kung magsugod ko kanina nag-burn out sad. Miaging adlaw nag-burn out. Nya kasagaran magabi walay may burn out. So mo nang mga magabi ko maka-live. Unya padayon pod kong nangandam no sa mga buluhaton pod sa unahan diha sa ato ang pagpangandam alang sa umalabot nga selebrasyon sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dili na to kalimtan mga kaigsonan ang atong mga nadunggan nakatunan nga mga pulo nga atong gituuhan sa atong panag-uban mahitungod sa pangutana, mahitungod sa gugma. Unsaon aron mas mahigugma ta sa Dios, mohatag itag panahon sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang pagbasag Biblia, ang pagpakigsulti sa Dios diya sa mga pag-ampo. Dili lang kay makaampo ta sa Dios kung naay mga pagsulay. Dili lang makaampo ta sa Dios mga kaigsonan kung natay kikinahanglan sa Dios. Doon natay pangayo sa Dios. Kinahanglan mga kaigsonan batasano na tong pag-ampo. Dalaygon ng Dios, magpanalangin ka natong tanan. Sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa Dios sa iyahang mga pulog mga mensahe nga atong nakatunan, nga atong nadunggan diri sa atong panag-uban. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios sa kahigayunan nga amo na usab nga nadunggan ang imo mga pulong. Salamat Amahan nga imo na usab nga gipaabot kanamo ang mga mensahe nga maoy naghatag kanamo og kadasig sa pagpaduol kanimo. Mensahe nga nagpahinumdum kanamo sa mga buluhaton nga gikinahanglan namong maikinabuhi sa among pagpaabot sa imong pagbalik. Niya kami o Dios aron sa pasalamat kanimo sa imong pagpahinumdum, pag-atiman kanamo sa imong mga pulong. Giyahay kami nga ang among nakatunan og nadunggan og nasabtan nga among gituuhan dili lamang sa pulong kundi amo ning ma-apply sa among pagpuyos kalibutan. Ubani kami ug bantay kami sa tanang panahon bisan pa sa akong mga kaigsuonan karon
ikaw ang Dios magapanalangin. Kung silang isalig itugyan nga na kanimo. Ubani sila ug ubani kaming tanan padadis sa imong gamahanang mga anghel. Wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong giya. Harii kami o Dios sa tanang panahon. Aron ang kinaiya nga gikan kanimo may among maikinabuhi sa among pagkinabuhi diha sa Pinoy-anan. I declare blessing sa matagusa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Kini igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,